Mahigugmaon namong Dios. Among dako nga pagpasalamat diya kanimo nga nakaabot na kami sa 5 ka gabi sa amo nga series. Nakita namo nga walay mga aberiya. Salamat nga bisan sa kabisi. Imo gayud nga giplastar ang tanan nga dili kami maulahi sa among pagsibya, nga ang mga ekwipo nga ginagamit maga-function according sa katuyuan niini. Ug salamat sa mga crew sa Hope Channel South Philippines nga gitagaan usab nimo og kadasig, maayong panlawas, kaalam nga makahimo sa pagsuporta sa matag gabi namo nga wali. Nagahangyo kami diha kanimo Amahan, gamhi kami sa balaang espiritu kay mao kani ang pinakaimportante sa tanan. Ang among mga preparasyon kawang lamang kung dili ikaw magagahom sa among kinabuhi. Aning mga taknaa, nagahangyo kami sa pag-ulan sa balang espiritu. Dinhi kanako nga imong pagagamiton nga instrumento sa pagwali ug sa tanan nga nagtan-aw na minaw karon. Nga unta imo sila nga dasigon nga ila usab nga gapahat ang kani nga mensahe. Pinaagi sa pag-share, pinaagi sa pag-react niini. Aron nga matabangan ang mensahe nga malukop sa daghan nga mga lugar nga kung diin adunay mga kaanakan nimo nang hinanglan niini nga mensahe. Salamat Amahan. Nga ikaw nagatubag sa mga pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Ang atong uluhan kani nga atong topiko karon kabalo ko nga very very familiar kanato. Kung mutan-aw lamang kita sa mao nga slide, no, I don't know kung makita na ninyo ang slide karon, ang uluhan is ang barko sa yuta. Nga makita ang sugilanon sa Henesis Kapitulo 6, versikulo 13, paingon sa 22. So, murag naa na sa inyong una-una, no? Magahisgot kita sa kaagi ni Noah. Ug kuhaan nato og nindot kayo nga mga pagtulunan ang iyang kinabuhi. O gani, kung huna-huna nimo familiar naman na nga sugilanon, mura naman o kapila naman ako na nadunggan. Sultian ka na ako igsuon. Importante nga atong balik-balikon ang sugilanon sa mao nga tawo, kay ang iyang kinabuhi ug ang kahimtang kaniadto, susamara sa nagakahitabo sa atong moderno nga panahon. So, ang atong sugilanon, pagasugdan ako kini sa pagsulti ninyo nga, kung unsa may nahitabo sa kalibutan kaniadto, wala gyud koy ideya. Bisan pa magbasa ta sa Biblia, ang ato ra gyud nga makita didto nga nanaghan na ang mga tawo, ug gani naay mga gitawag nga mga Nephilim kaniadto, mga higante. Nga wa ta kabalo kung unsa sila kataas, kung unsa may ilang kahimtang kaniadto, basta ang atong nasabtan lamang no nga maot na ang kahimtang sa kalibutan kay tungod nga makaingon nato gilukop na sa sala o grabe na kadautan ang mga tao. Wa ko nasayod og apil ba ang mga tao, ang mga mananap ni ining panahona, pero kabalo naman ta no tingali sa mga nadiskubrihan bitaw nga adunay mga skeleton sa mga dinosaur. Tingali kani mga dagko nga mga mananap no kani adtong panahon perti pa nilang daghana. So mauna ang akong mahatag lamang kanato nga usala nga ebidensya nga atong nakita kung unsay kahimtang sumala sa kapitulo 6 bersikulo 5 sa Henesis. Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. So kung ako ni nga pamalandungan, maguna-huna ko kung unsa kadautan ang kalibutan kaniadto, basin makaingon ta nga dili tingali ikakumpara sa panahon karon. Kay makaingon pud ta nga sa atong panahon karon daghan man nga mga gakahitabo, daghan man nga mga maingon nato nga daghang kriminal, daghang adik, o makaingon nato daghang mga abuso nga nagakahitabo, nga bisan sa gobyerno na ay mga korupsyon. Makaingon ta nga naagyud ang dautan sa atong panahon. Pero mga kaigsuunan, magupoy mga maayo. Daghan man imong makita nga maayo. Pero sumala pas bala ang kasulatan sa panahon. Sa panahon kaniadto grabe na gyud ang dautan mga kaigsuunan sa punto nga gisugo niya ang atong bida karon. Ginganlan og Noah o Noe sa Binisaya, nakabalo na kita sa iyang sugilanon og kani nga tawo sa atong nasabtan, usa ka matarong nga tawo nga mao kani siya ang gipili sa Dios sa pag-andam sa usa ka arka. Atong basahon mga kaigsuunan kani nga sugilanon.
Sumala sa versikulo 13 ug 14, unya ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tao. So nakita na nato ang background, no? Grabe na gid ang dautan kay nakahukom naman gid ang Dios. Diri na lang gid ni taman. Muragwa naman gid ayo. Ang nakita ra gid niya nga matarong si Noe. Puuhon ko sila sa hingpit, kay ilamang gidagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Busa, ingon niya kang Noe, paghimog arka, gikan sa kahoy nga goper. Wata kabaloon sa nga kahoy ni, pero ligon, gitingali ni nga kahoy. No? Wa man kausar man ni giminsun sa Bible gun nga kahoy. Ingon pa sa Ginoo, buhati kinig mga lawak, og buliti og aspalto ang sulod og ang gawas ni ini. Ang gitas-on ni ini, 133 ka metros. Murabag, upat ka basketball court ang katas-on. 22 ka metros, ang gilapdon, og 13 ka metros ang kahabugon. Buhatig atop ang arka, og palabwa kini, og 44 ka sentimetros, ibabaw sa mga bungbong ni ini. Himua ang arka nga tulo ka andana, og buhatig pultahan sa kilid ni ini. Padayon na ako. Paulanon ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat. Ang tanan nga anaa sa ibabaw sa yuta, mga matay. Of course, no, ang mga isda ato nga makalangoy ra. So ang tuyo sa Dios tanan nga naa sa yuta, mga matay gyud. Apan madbuhat akog kasabutan. Tali kanimo ug kanako. Sakay sa arka uban sa imong asawa ug mga anak ug ilang mga asawa. Pagdalag laki ug bayi sa tanang matang sa mga mananap ug sa matag matang sa mga langgam aron dili sila mapuo. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon ug tipigi kini aron inyong makaon ug makaon usab sa mga mananap. Og sumala sa bersikulo 22, gituman ni Noe kining tanan, sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Mga kaigsuonan, bisan kamo nga nagabasa ni ini, daghan kay mog makuha nga mga ideya, daghan nga mga leksyon. Bisan pa gani no, kung naa kay internet og imong i-research unsa may mga leksyon mahitungod sa nahitabo nga lunop kaniadto sa kinabuhi ni Noe ug sa iyang pamilya, daghan nga mga leksyon nga atong makuha. Mo na ako nagpili na lang kog upat ka buok nga karon nga gabi atong tagaan og kabug-aton aron ang matag usa kanato mapanalanginan. Mao na nga nagtuo ko, nag-ampo naman mo. No? Panahon sa itong pag-ampo, kabalo ko nga nag-ampo po mo. So, dirita sa mga leksyon, ako ning paspasan. Una, God still sees faithfulness in a corrupt world. Dirita, may mga panahon tingali nga makuyawan na tas nagkakaitabo sa kalibutan. O tingali, naa ka sa dapit nga makaingon ka nga, grabe naman ni kadautan nga dapit. Bisag asa na laman kumutanaw, makita nako krimen, makita nako tawo nga nagaabusar. Pero sumala pa sa panahon ni Noe nga kung diin ni dagsang na gyud ang dautan, nakakita man gihapon ang Ginoo og tawo nga matinud-anon sa tanan. Bisag unsa pa kahugaw ang kalibutan. Kay sa panahon ni Noe nagtuo ko nga mao gihapon ang mahitabo sa ato nga panahon, kay aduna may prinsipyo ang ubang mga tawo nga sama nining mabasa nato sa Isaiah 22:13 ug unang Korinto 15:32 nga moingon ang mga tawo, eat, drink, and be merry, for tomorrow we die. Kani nga prinsipyo nga ginadala sa uban. Gani, bisan sa atong moderno nga panahon, daghan nga mga tao nga mauni hunahuna. Mukaon, muinom, og maglipay, hunahuna niya, mga matay ramang gyapon tang tanan. Na gani, kanta nga uso kani adto nga, ang yang lyrics nag-ingon, sa langit, wala ng beer, ingon pa niya. So yang punto, wala na may inom sa langit, mag-inom ta diri sa yuta. Mo na hunahuna. Pero sultian nako mo, mga pinangga, kani nga klase nga prinsipyo, makaingon ta ni na ay terminolohiya ni inis in English, gitawag nga hedonism. Unsa maning hedonism? Mao kani ang prinsipyo sa uban nga importante gayod nga ilang ipurso ang pleasure.
kana bang gana, kung sa ilang ganahan kaunon, ganahan imnon, bahalag makadaot o bahalag makasupak ngadto sa kabubuton sa Dios ug bisag unsa man nga mga binuhatan, buhaton gyud nila kay ilang hunahuna, karon gyud nako ni eksperinsahan. Ako gining himuon, dili makapugong o gani ato maning makita sa atong moderno nga panahon bisag asa man nga dunay mga tawo ginatawag natong hedonistic ang behavior. Mao na nga ang atong mga kabataan ginatudluan ginato nga dili unta sila mahulog ni ini nga panguna-una. Kay makaingon ko sa kong kaugalingon, kaning hedonistic nga behavior, murag pagwa kay buot. Kay ang tawo nga mature nga naanay buot, mupugong manggigkas mong kaugalingon nga una-unaon ba nimo? Kung mahimo, dili sa nako ni ang kunon karon, mupugong ko kay importante mani. Dito sa unahan o moabot ra ang panahon nga maangkon ra nako ang ginuhuna nako nga maayo. Pero ang hedonistic nga tawo gusto na karon nga karon gyudayon. May mga kabataan nga magunahuna nga karon gyud. Manang mo tantram gyud bisag dagko na mo tantram o bisan pagani mga makaingon ta mga hamtong na unta pero gatantram basta dili makuha ang ilang gusto. Hedonistic nga behavior. So may makaingon akong balikon nga unsang hedonistic no? Dili ka makapugong or dili ka makapaabot. Gusto nimo karon gyudayon because you wanted pleasure today. Kay hunahuna nimo mga matay man ta pag-abot sa panahon. Pero sultian nako kamo mga kaigsuonan, ang tinuod nga disiplina sa kaugalingon, kung kabalo ka nga kung imo gyung dayvan o imo gyung angkunon karon ang isa ka butang nga makadaot sa imo. O kung hunahuna nimo kana bang tagana ko mong ideya, no? Daghan magud nga mga pleasures kinabuhi. So, una-una ninyo kung sa nga mga pleasure. Nga kabalo mo nga makahatag tingali kanimo og temporaryo nga kalipay. Dili tinuod nga kalipay ha, or tingali lingaw, temporaryo nga lingaw. Pero kabalo ka nga kung buhaton nimo ng butanga, maunay makadaot sa imong kaugalingon. Pero kinuauna ni wa ko'y labot karon gyud. Sometimes, malabel na to na nga hedonistic nga panghuna-huna. Kay ang mature nga tao mo pugong gyud, magpaabot gyud og kanusa. Sa sakto nga takna or himuon gyud ang maayo. Knowing nga kung kana nga pleasure, makahatag ka nimong kadaot o makasupak ka sa kabubuton sa Dios. Gani, bisan pa gani sa Salmo, gipakita na ko ni sa unang gabi naagay pag-ampo, prangka nga pag-ampo sa nagsulat sa Salmo nga nag-ingon siya, hangtod kanusa ikaw malimot kanako o Ginoo? Hangtod ba sa kahangturan? Hangtod kanusa ka magtago gikan kanako? Hangtod kanusa ba ako magantos mga kasakit? Mauni ang pag-ampo sa mga tawo. Nga kung diin, usahay no, makahuna-huna ka nga Ginoo, nagtinarong man ko, pero muragwa maghapoy panalangin. Maibog ka subang mga tao nga nagapaningkamot, nga makaangkod og mga lingaws kinabuhi. Pero makita mo nga arang-arang pa man ang ilang kahimtang. Pero balikon ako igsoon. Ang tinuod nga hamtong nga tawo og adunay pagtuo sa Dios. Bisan pag-unsa atong kahimtang karon kung maoy gitugot sa Dios, kabaluta nga para kani sa atong kaayuhan. So sumala pa gani no, bisan ing ato ang kahimtang, gipili sa Dios si Noah. Kay sumala sa Genesis chapter 6 verse 8, but Noah found grace in the eyes of the Lord. So makita nato nga gipili giniya si Noah. Kaya dunay maayo kang Noah. Gani mga leksyon nga atong pwede makuha, ingon pa, God did not say Noah was perfect. He said Noah found grace. Makarelate ta mga kaigsuunan. Tingali na yung mga tao nga musaway sa ato nga, dautan mapugkad, daghan mapugkag kaluyahon, ikaw ipokrito mapugka. Mga kaigsuunan, posible maupunay maikaingon ni Noah. Gani na may mga nahitabo sa kinabuhi ni Noah, makaingon ta nga, si Noah, palpak man po diya gihapon. Pero man nag-ingon ang Ginoo nga perfectus Noah. He said, Noah found grace. And in a generation drowning in violence and immorality, Noah chose to walk with God. Bisan pa nga ang impluensya sa palibot, makatintal gayod. O pwede ka makarason nga, wala naman tayo mahimuan, mura naman tanig na out of place. Pero mga kaigsuunan, bisan majority sa mga tao, nahimo ng
normal kanila ang paghimo sa daotan, sinuwag ipili gyapon niya ang paglakaw kauban sa Dios. Because faithfulness is not about being flawless, but about being faithful. Naningkamot lang gid siya nga mahimong matinud-anon ngadto sa Ginoo. And today, God is still looking not for crowds, but for hearts. Dili gini padaghanay. Atong panahon na, daghan na magi kay mga dautan nga mga tao, pero gatan-aw gihapon ang Dios imong kasing-kasing. Mo na mga batan-on nato. Tigali, no? Naamo usahay sa kahimtang nga ma-pressure mo bas palibot. Labi na ako mga kaigsunan, mo istorya ko ninyo aduna man gyud koy mga kaagi. Nga kung diin, I'm so sorry to tell you nga akong masulti ninyo kay common naman gud ni atong makita. When I was so young, kana bang akong una-una nga kanindot mo tingali no kanang magbisyo-bisyo pod kanang kita kaga panabako kay mutan-aw magugas mga adults kani adtor mga batan-on nga mga magulang sa imong tabako murag mga astig-astig makita nimo sa mga advertisement nga nindot pero kanunay man pod ka nga makadungog nga makadaot na sa imo unya karon tungod kay halos tanang mga tawo sa amo kay gainom man kana bitaw sa among lugar kay may pagka-squatter man na among lugar gyud. May kainomdom pag ko kapanihapon mi. Unya karon sininggitay nas gawas, linagubo nag sinumbagay dito linabayay. Di na gud mi mo tan-aw na. Mopadayon ra gid mi og kaon. Nga hindi mi mo tan-aw kasi ubang mga tawo kinsa man na nag-away. Sa among lugar makaigsunan sa among panahon kaniadto di na mi mo tan-aw kay murag matagabi ra man na. Normal na lang man na dito. Makita nimo nag-inom to, kana nag-inom, kabalo na gid ko nga unyang gabi mag wild na po na, riot na po na. Pero mga kaigsuunan, ako nga nagatubo dito, wa gyud na pugnan. Niabot gyud ang punto sa kong kinabuhi nga nadala gyud ko. Nahimo kong bisyoso matagabi ko, makaingon gyud ko nga pila ra ka gabi nga murdili ko hubog. Gani sultian ako mo. Bisan ikaw batan-on kung naminaw karon nga batan-on. Kabalo ko nga bisag sa unsa nga mga sitwasyon moabot gyud sa ato nga ma-pressure ta. Kana bang ma-pressure ta tingali sa inom, sa bisyos, droga, kung sa man galing diha. Or tingali, paghimo sa kabutang nga kabaluka nga dili maayo. Ma-pressure man ganita sa uso, bisan sa pananina, sa atong pagpanulti, sa atong, bisag unsa na lang nga pamaagi, nga doon na gani usa ka mama, nga istorya sa ako, naghilak yun siya, nga grabe siya ka-close sa iyang anak, nga nahimo ng dalagita, grabe gid ka-open iyang anak sa iya. Pero niabot ng panahon nga nadalaga iyang anak. Na-open man niya ang, naanad ra magipud siya nga, maka-open ra siya sa messenger sa iyang anak. Niingon gid sa ako, gahilak siya, pastor. Wagig ko, nagdahom ng akong anak, iyang anak. Kay, kung sila ra mag-istorya siyang anak, or naara diha sa normal nga sitwasyon, maayo man iyang anak, grabe man kabuutan iyang anak. Pero ingon pa niya, pagbasa nako sa mga pinulungan nga ginagamit sa kong anak, di ko katuo, murag dili akong anak. Ang nag-chat, mga ka-chat bitaw, yung panigrabe, dili siya kadawat nga makahimo sa pagsulti tingali o pag-chat o bastos ang iyang anak. O nakaingon ko kung galing yun, nga ako nga makarelate, isip na batanon nga, na pressure pod sa daghang mga butang kaniadto nga bisang nakabalo kung dili maayo pero just to look cool and to belong to others na pressure ko og ni give way ko o ni give up ko og ang ako nga nakita nga ngilad nga mga butang nahimo naman hinuon nako gani bisan ingani pa ang mga sitwasyon unta sa atong kinabuhi igsuon batan-on ampo gyud sa Ginoo. Ayaw gyud tuguti kay usahay sa atong curiosity sulayan natong usa ka butang pero aduna gyud mga butang nga kung imong himuon na ay lifetime nga consequences. Dili lamang ikaw ang madaot ug masakitan apil ang mga hinigugma nimo sa kinabuhi. Ang ginikanan nga naningkamot kay gahatag kanimo ang pinaka-the best sa tanan. Kanang istorya bitaw nga halos dili gani kapalamukan sa imong ginikanan. Ang imong ginikanan nga pilion nga magmata. Makita ka lamang nga lami ang imong pagtulog. Ginikanan nga bahala og lisod ang ilang trabaho. Pero buhaton nila bisag unsa pa na karisgo kay aron maka-provide lamang diha kanimo sila gyud ang una nga masakitan kung adunay mahitabo kanimo
tungod lamang sa sayop nga mga desisyon, tungod sa mga hedonistic nga mga behaviors nato. Busa bisan kami nga mga nakaagi na niini. Bisan pag nauwaw mi sa mong kaugalingon, nagaampo mi nga unta ikaw batan-on dili ka matumpawak sa sama niini nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Now dirita sa ikaduha nga leksyon. Sa panahon ni Noah, bisan pa og nagkamaot-maot na ang sitwasyon, but still faith obeys. Ingon pa diri, faith obeys even when it doesn't understand. Natanawan ninyo ni. Na sumala pa gani sa bersikulo 22, thus Noah did. Gituman ran ni Noah, gibuhat ran ni Noah ang gisugo sa Dios. According to all that God commanded him, so he did. Now, ako mong dadon ni ini nga mga leksyon nga ganahan kay ko. God asked Noah to build an ark. When there was no rain, walay ulan, with no prior flood experience. So, makaingon gid ka nga, tingali no samtang nagabuhat si Noah ni ini, nahimo gid sang katawanan. Tingali ko bang mga tao gilabel na siyang nabuang. Kay nga naman kay naghimo man si aning dako nga arka, ambot lang og sa daplin ba sa suba og asa man galing, so nagtuo lang gid ko nga naa sa dapit nga duol ang kahoy nga guper, pero naghimo siya ni ini. Pero wala pa bayay eksperyensya nila sa baha o bisan gani sa ulan tingali. Wa pa tingali, wa ta kabalo magud sa sitwasyon kanito gaulan ba kaniadto, pero abunda man ang katong panahon na. But faith is not proven by explanation. It is proven by obedience. Pero kay gisugo man siya sa Dios, iya ra gyud nga gituman. Obedience today prepares you for tomorrow's storm. Maoy nakanindot ni ini. Kay kung kita nagatuon sa Biblia, ambot lang kung naobserbahan na nato ni. Og bisan pa gani igsuon nga, kung ikaw nagunahuna bitaw nga, ang mga kasuguan sa Dios dili na angay tumanon, bisan ang napulo kasugo. Pero kung imog yung tunan ang balaang kasulatan, unsay importante gid sa Ginoo ang pagkamatinumanon. Kay ang tinuod manggod nga pagtuo, naagid kanunay inclined sa pagtuman kung unsay gisugo sa Dios. Dili nga maghimo tag atong kaugalingon nga interpretasyon nga makaingon ta nga wa naman tingali ni gipatuman sa Dios labi na kaning napulo kasugo. Nagi mga tawo nga maingon sila nga kanang napulo kasugo kung pangutan-on nimo unsa man ginapatuman pa ni sa Dios kanato o gipatuman gina sa Dios. Pero kung isa-isahon na gani nimong napulo kasugo nya mapaingon na gani didto ta sa ikaupat kay mao nay controversial sa uban nga nag-ingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Moingon day nang tao, wa na nang napulo kasugo, duha na lang man gud ang sugo. Mao na lang ni. So okay ra kung murag mutunong sa imong maingon nato sa imong gana or mutunong sa imong lifestyle. Kay usahay no ang uban nga mga tawo magtuon og Biblia, basa. Dapat kung gabasa kag Biblia, kung unsay nakita nimo didto nga sugo sa Dios o kabubuton sa Dios, unya ang imong kinabuhi di ay wala naman na tunong didto sa kabubuton sa Dios, dapat ang imong buhaton, bag-ohon ang imong kaugalingon, mag-usab ka, maghinulsol, magbag-o, aron nga musubay ka didto sa kabubuton sa Dios. Pero ang ubang mga tawo, mutuon og Biblia, pag nakita gani nila nga murag supak silang kaugalingon, maguna-una man nila, napamantingali laing explanation. Imbes nga usbon ang kaugalingon, ang Biblia may hinoy usbon, pinaagi sa kaugalingon nga interpretation, mao na usahay ang akong nakita. Pero akong balikon, ang pagkamatinumanon, importante kay sa Ginoo. Dili gyud ko kalimutan ang Mateo 7:21. Dili ang tanan nga nagaingon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa Dios. Kundi sila lamang nga nagatuman sa kabubuton, gatuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Sa ato pa, dili lang tungod kay masulti sa imong bakba ang Ginoo, Ginoo, mao na siya ang maingon nato nga garantiya nga makasulod ka sa langit. Sa to pa dili tanang gasimba, dili tanang gaampo, dili tanang gawarawara ngadto sa pagdayeg sa Dios, ambak-ambak, ligid-ligid pa man gani ang uban. Dili kana ang gipangita sa Dios. Ang iyang gipangita nga nagatuman ka sa iyang kabubuton. Ana ang importante sa Ginoo. Bisan pa gani si Haring Saul, naghimo sa paghalad sa Dios, pero katong iyang gihimo nga paghalad, pagtabon-tabon ra sa iyang gusto nga mahitabo. Unya gikompronta siya ni propetang Samuel, no? Lahi man nga sugilanon, pero mahinumduman man ako.
giingnan gid siya nga alang sa Ginoo mas importante pa ang pagkamatinumanon kaysa sa mga halad. Nakita nato na kung ato pa na nga i-translate sa atong moderno nga panghunahuna nga pagsabot, mas importante pa sa Dios ang pagkamatinumanon kaysa kanang imong pagsimba. O kung unsa man diha ang imong mga sakripisyo nga igabuhat alang sa may kaingon ka nga alang sa Ginoo. Balikon ako, ang pagkamatinumanon maoy importante sa Ginoo kay mao kani ang tinuod nga pagtuo nga bisan pa sa imong pagtuman aduna siya'y discomfort diha kanimo. Anyway, so much of that dirita sa ikatulong nga leksyon. Now, faith works while the world watches and waits. Unsa daw? Ang pagtuo nagalihok yun na samtang ang kalibutan gatanaw ra og nagahulat. Kay tanawan ninyo ingon sa Hebrews 11:7, no? Bisan si Noah, no? Kanang Hebrews 11 manggod mura ba na siya og Hall of Fame, murag Hall of Fame diha ang mga pangalan sa mga tawo nga dunay pagtuo ngadto sa Dios. Ingon pa, by faith Noah, being divinely warned of things not yet seen, wa pa niya nakita, nilihok yun with godly fear, prepared an ark for the saving of his household, by which he condemned the world and became heir of the righteousness which is according to faith. Tanawan ninyo si Noah, walay ebidensya, wala pa'y mga pruweba, pero nagsulti man ang Dios nga mao na mahitabo, lunupon na ako ni, pag-anda man nga barko, 120 ka tuig. Pinangandam ni Noah ni ini, 120 ka mga katuigan. Grabing pailob. Tingali, grabe na nga mga pagbiay-biay ang nadunggan ni Noah sa mga tao. Tingali, gitawag na siya nga alarmist. Kay magsigirag wali anang lunupon ang kalibutan, magsigirag wali, mga matay ang mga tao. Mga tawa at tingali ang uban, mag-inom sila, way laing libakon, sumsuman sa istorya, si Noah. Tingali, bisan ang iyang mga parinte, makaingon gid sila, unsa naman ni si Noah. Pero tanawan ni si Noah, samtang ang mga tao, gatanaw ra, si Noah nagabuhat. Leksyon, gihimo ni Noah ang arka. While people mocked, while years passed, kay pila katuigan ba ang milabay? While nothing seemed to change. Nag-ingon man nga dunay baha, di ba ginawa manggani? As mong gikan ang tubig nini? Because faithfulness is measured by perseverance, not popularity. Diha na. Especially if the message, if the command of God is very unpopular. Manang nakaingon ang Ginoo. Pilion ginato ang dalan nga sigpit. Kaingon pa niya, lisod manggod ang dalan nga gapaingon sa langit niya, gamay ra ang makatultol ni ini. Kaingon pa niya, lapad manggod ang dalan nga paingon sa kalaglagan, highway. Og ingon pa ni Jesus, daghan hinuon mo paingon dito. Kay of course, magpili kag dalan na dire perting lisura, rough road, unya na may hayahay dire highway. Usahay ang kung ikaw nga tawo, no? Pilion ako ning hayahay. So ipasabot sa Ginoo kay lapad bagod ang dalan, hayahay bagod daghang mga tao paingon dito, pero paingon di is kalaglagan. Unang naay kanta nga Highway to Hell, at tinuod yun. Ang paingon sa impyerno murag highway, kay perting daghan mga tao nga paingon dito. Pero ingon sa Ginoo pilian ning dalan nga lisod. Dili ni popular. Sometimes obedience may be lonely. Ingon pa, ang pagkamatinumanon, usahay murag mingaw. Kay labi na og murag ikaw na lang ang nabilin nga nagmatinud-anon bisan pa sa atong mga nga atong sugilanon kagabi no, may tungod kang Elias. Siya na lang gitawon isa. Doing God's will may cost you approval, but it will never cost you salvation. Unsa gingon? Doing God's will may cost you approval. Tingali ang mga tao, dili na ganahan nimo. Kay tungod ikaw na himong matinumanon. Pero, kung mauni ang dalan alang sa kaluwasan, importante gyud nga imong tumanon ang imong Dios. Diri tayo sa ikupat nga leksyon. Ingon pa, faith saves when judgment comes. Mao ginay tinuod. Ang pagtuo ni Noah may nakaluwas kaniya sa iyang asawa, sa iyang tulo ka buok nga anak nga lalaki o sa ilapod nga mga asawa.
Pagtuo ra gyud. Kay kung kahinumdum pa ta sa sugilano ni Noah, kani pa gyud ang usaha, tan-awan ninyo ni. Di nisulod na sila sa arka. Di na nako magsugilon may tungod atong mga mananap. Basta didto na ang mga mananap. Tan-awan niyo. Kung nakita lang, kung kaning mga tao ba nga nagtanaw kang Noah, sa panahon na nga, nanawag na si Noah, nga sulod na mo dire, susulod na yung pamilya dito, unya karon, kung ikaw tingali atong panahon na, nga nakakita ka nga ang mga mananap, naglinya na nanaka na dito, natingala kang nung nituman maning Noah, unya karon nga, naguna tingali karnirog, sunod ang tigre, wa man gyud gidasmagan sa tigre ang kwan, kita ni mong bitin, uy, pagsiya yung bitin, musunod naman, sulod sa arka. Kung ikaw pa'y magunahuna ato, mirakulo na guna, ngayon mong nasaksiyan, dili ba ka? Makauna-una ngoy, basig tinuod gini. Pero nagay panultihon gani sa uban nga, naitawo nga, kung dili gyud, bisan pag, ingon pa, tuldahan din mong agtang, magtulda ka di, mawali diya sa iyang agtang, di gyud mo to, di gyud mo tuman. Tanawan ninyo, dili gibaya mirakulo ang makapabagos kinabuhi sa tao. Kay bisan pa pakitaan ni minimog mirakulo pero ang kasing-kasing sa tao, wala gidaya sa Ginoo, dili gyud gihapon mutuman. Kay kung nakita na nimo naglinya ang mananap, ni apil na lang unta pug kaglinya makasulod ka didto, una-una nimo tuman magay mananap, kita pa man hinuon dili. Pero unsay makapaluwas sa tao ang kanang atong pagtuo, no? Pinaagis atong pagtuo, grasya ni sa Dios pinaagis yang pagtuo. Tan-awan ninyo, moabot manggaling ang kaning mga paghukom. Apan ang kaning pagtuo nato sa Dios, ang atong pagkamatinumanon diya kaniya, mao gini ang atong mahimo nga makuptan nga mao'y atong kasiguruhan. Kay ingon pa sa Genesis 16, then the Lord shut him in. Pagpanulod na nila dito, gisarado na sa Dios ang pultahan, ang dako nga pultahan sa arka. Ginoo ra gyud nakasarado ato. Pagkasarado niya, di na gyud maablihan. Pero ang grabe nga challenge, naana sa sulod sila Noah sa mao nga arka. Nagsigi pagid sila paabot kay sultian nako mo. Kung unsay pagsulay nga naagian nila, 7 kaadlaw ay pa nagbaha. Dito na sila sa sulod, igangan na tingali dito, unsay kahimtang nila dito, unya karusaba ng mga mananap, ang mga tao tingali sigawa, sige nagpangatawa, sige nagbatuon na tingali nilang arka, unya karon giyagaan na tingali si Noah. Imagine nimo nakasulod na sila sa arka, wa man dayon ni baha. Tanawan ninyo kung unsa ni nga klase sa pagsulay ngadto sa pagtuo kang Noah ug siyang pamilya. Pero basta gani ang Dios ang musulti. Dios na gani ang musaad matuman gina. Di gina mabago unless nga kabubuton sa Dios nga bag-uho na. Matuman gina kung ang tawo ang magsaad dako kay porsyento nga mapakyas. Bisan ikaw dalaga, kung saaran ka sa nanguyab nimo, dako rang puruhan nga mapakyas. Bisan pa og makaingon siya nga na-inlove na siya nimo. Kay bisan pa ganis ba nag-asawa, natay mga gipanulting, hindi man gani mga tuman. Pero pag ang Dios na gani ang usaad, matuman gid siya igsoon. Tanawan ninyo ni. When the rain finally fell, it was too late to prepare. The door that God had kept open for years was now closed. Delayed obedience often becomes denied opportunity. Tanawan ninyo na, pagkasarado gid sa pultahan, wala na. Sarado na gid. Musugot tag sa dili, bisan pa sa atong kahimtang diris kalibutan. Moabot gid ang panahon nga musarado gyud ang kaluwasan. Mao may gisultis libros pinadayag. O kung sigira natong ikadelay ang atong pagkamatinumanon sa Dios, daghan patag kondisyon before ta mga lagad sa Ginoo. Daghan pa kayo tag gusto himuon, ay kita mo focus sa atong Ginoo. Every delayed obedience is a denied opportunity for us. Ang mga warning nga gihatag sa Ginoo kanato is an act of mercy. Gusto ra gyud sa Ginoo nga mga luwasta. Manang usahay, kung dili na ganit ta makadungog sa hunghong sa Ginoo, usay mabatuan ta. Hinumduman lang ako ba ako na lang ning ikuan nga sugilanon bisan og murag mataas-taas gamay pero ganahan ko magkuan ning sugilanon may tungod aning usa ka tawo batan-on. Sumala sa sugilanon, sayo-sayo pa siya nakasulod sa trabaho nga
dako kayo og sweldo. Ug tungod siyang kalipay, ang una niyang gipalit sakyanan. So nakapalit siya, grabe kanindot nga sakyanan, sinaw, grabe kanindot, ug usa ka adlaw sumala sugilanon, gisakyan niya ang mao nga iya nga kutsi, drive sa dito, very proud of himself. Pero samtang siya drive, nakadugog siya glagubo dito sa luyo. Hunong siya pagtanaw niya, buak ang samin. Sa iya nga sakyanan, ug nakita niya nga naay bato nga nasulod dito sa sakyanan. So, gawas ang mga batapting sukuan niya kay kabalo siya nga gibato iyang sakyanan. Unya, karon gipangita niya. Kung kinsay na bato sa iyang sakyanan, wa manggit siya nakita, nanay gamay nga bata dito. Iyang gidool. Suko siya, nagtuo siya nga ang bata may naglabay og bato. Gibinuangan niyang sakyanan. Pero pag adto niya sa mao nga bata, nagahilak na ang bata daan. Ingon diya, ikaw naglabay og bato? Wa gid katubag ang bata, igo na ginagyangos ang bata gid ang nilabay og bato. Nya karon, nya kay bisag suko siya, unsa may buhaton niya sa bata? Nahitabo inon gigunitan sa bata, kalit ra gigunitan niyang kamot ug gibira siya sa bata. Siya man hilong nga nasyak. Niuban na lang siya sa bata. Ug didto day sa corner gidala siya sa bata. Unya naa day didtoy baby. Ug kato nga baby day manghod sa mao nga bata nga babaye. Homeless nga bata. Unya karon siya naman di ay nag-atiman sa iya nga manghod. Unya nagbalatian ang iya nga manghod. Sige hilaka. Ang mao nga bata wa sa kabaloon sa iyang buhaton. Nagsige siyag pamara og mga sakyanan. Kaya nagula-huna sa kinahanglan dadon sa ospital ang iyang manghod. Wa manggoy muhunong niya. Hangtod nakahuna-una siya sa pagkuha sa bato og sakto nga milabay ang mao nga sakyanan iyang gilabay. Buak ang samin. Nakahunong gid tinuod. Sumala sa sugilanon, naluoy ang mao nga batanon sa mao nga baby ug gidala niya sa ospital ug naluwas ang mao nga baby. Ang punto, na mga panahon nga paspas na kayo ang dagan sa itong kinabuhi. Sometimes sa kahayahay, na focus ra gid ta sa pag-asinso kung sa man galing atong ginabuhat nga nakabati ta nga murag secure na atong kinabuhi. Ug usahay murag wa na gitay pakabana sa Ginoo. Busy na ko, wa na ko'y panahon sa Ginoo. Busy na ko, wa na ko'y panahon sa pagampo. Busy na ko, wa na ko'y panahon sa pagsimba. Busy na ko, wa na ko'y panahon sa pag-apil sa buhat sa Ginoo. Busy na gid ko tungod sa akong responsibilidad or nalingaw na ko aning kinabuhia. And sometimes kung ang atong biyahe paingon na dito sa dili mao. Dili na gid ta maminaw say mabatuhan ta no. Mabatuhan ta para makahunong ta. Na mga panahon nga, wala na gitay panahon sa Ginoo, pero sa panahon gani, nga naata sa krisis, naata sa balatian, naata sa mga sitwasyon nga, ang mga butang nga imong gipundar, dili na makatabang diya kanimo, mao na yung panahon nga makapamalandong ta sa gugma o kaayos Ginoo. Tanawan ninyo igsoon. Sumala sa Mateo 24, versikulo 37 ug 39. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Manang nakaingon ko ninyo ganina, tutukin ninyo ni, paminawan ninyo, pamalandungin ninyo ni. Kay mauni ang nagdani ka nako, nganong dadon ako ni nga mensahe. Kay bisan sige ni Jesus, naghatag siya kanato og warning o naghatag siya natong mensahe. Nga gipangutana siya unsay lagway sa katapusang panahon paniya. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop. Ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay. Hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya ni ini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao, sa ato pa. Kung kaniadtong mga panahon na bisis kahilayan ng mga tao, ug bisang unsa pa nila nga kabisi, ingon sa Dios mahitabo gyapon sa atong panahon. Ang gipasabot lamang ana, busy ang mga tao. Manay nay panultihon. If the devil cannot make you sin, he will make you busy. Kung dili kaniya mahimo nga magpakasala, himuon ka ng busy, wa na kay panahon sa Ginoo. Igsoon, mubalik yun ang atong Diyos. Si Jesus Christ nga nagsaan nga mubalik siya, iya gina nga tumanon. Mga nangaalang ka nato nga nagapaabot, imong paligunon ang imong pagtuo. Wala tayo ebidensya. Pangayuan tayo ebidensya sa pagbalik sa Ginoo.
Bible ra gyud ato ikapakita. Wala ba'y kanang to see is to believe. Wa man nilili ang Ginoo dito sa bintana sa langit. O yan, nagpakita na lang untag bisag 5 lang ka segundo nga atong mapicturean, mabidyoan, tinuod Ginoo, ni Ginoo na sa langit. O bisan na lang untag nga mutingog siya kausa, ipadungog sa ato nga tinuod gyud nga mobalik siya. Wa man gyud mga ebidensya. Pagtuo ra gyud nato kay iya manggiingon sa balang kasulatan, ato gyud nga tuuhan. O kung unsay mga instructions sa Dios ato gyud nga tumanon. Igsuon mo ay pinakaimportante sa tanan. Dili ni padaghanay, dili ni papapularay, dili pasikatay, patumanay ni. Nga naagig kas pagtuo, mutuo gid kas imong Ginoo. Kaning sugilano ni Noe, tanawa ninyo. Sa kaning picture ganahan kay kugutanaw. Nga kung diin makita nimo lutaw-lutaw no kanito pagbaha. Mga pila ka adlaw gani sinuwi na sulod sa arka, mga 137 no. Isa ka tuig man to kapin. So samtang galutaw-lutaw, naay usa ka nindot kay nga mensahe nga ako nabasahan sa Facebook. Now, kung makita ninyo ni sa screen, mura gamay ra siya. Pero akong basahon ninyo ni, kay grabe ka nindot ni nga mensahe nga ako nabasahan ni sa Facebook, nakaingon gyud ko tinuod no. Tanawan ninyo. Akong basahon diri murag dako-dako diri nga naay kwan. Ingon pa, the most terrifying detail about Noah's Ark is not the size of the flood. It is the design of the boat. Unsa do kuno ang makalilisang dito sa naitabo sa arka ni Noah, dili ang kadakuon sa baha. Nalapawan ang tanang taas ng mga bungtod. Pero ingon pa niya, ang disenyo sa mao nga barko. If you look closely at the blueprints God gave Noah in Genesis 6, he was extremely specific. Specific ang Ginoo sa sukod, sa nga materialis gamiton. He gave the exact length, width, and height. He specified the type of wood and the pitch to seal it. But God left out one crucial component. There was no steering wheel, no sail, and worse still, there was no engine. Think about how scary that is. Noah was building a massive vessel to survive a global storm, but he had zero control over it, or over where it went. He could not steer it away from rocks. He could not turn it into the waves. He could not aim for dry land. He was completely at the mercy of the water. Mao ni ang pinaka-importante nga mensahe. The ark was not designed for navigation. Wala siya steering. Wala siya rudder. Wala siya pala. So, unsa daw? The ark was not designed for navigation. Just for floating. Ipalutaw ra gyud. Noah's job was to be the passenger and not the captain. Because God was the captain. Wa gito'y controls Noah. Bisag unsa kadakong balod wa gid si mahimo. Di po tingali sa kamao unsaon niya pag-drive ato kay mao pa man to. Pero ang Ginoo gyud ang naggiyas sa mao nga arka igsuon. Mao gihapon ni ang mahitabo sa atong kinabuhi. Usahay bisan pag naningkamot ang kontrol sa mga sitwasyon, murag wa gid tay mahimo. Ang tinuod ni ini, ang Ginoo ra gyud ang adunay kontrol sa tanan. Kung gusto nato nga maluwas ang atong pagbiyahe sa kinabuhi, tugyan na nato ang tanan ngadto sa Dios. Ingon pa sa isa kalawiton, Jesus take the wheel. Kay kung kita'y may kontrol sa itong kinabuhi, di magkadimao. Now, aduna pa dugang na ko nga leksyon. Ay, gamay na lang mga minuto. Pero ganahan ko nga hatag ninyo ni. Now, ang akong ganahan, kabalo mo, nga panahon sa baha, panahon nga nagsulod sila sa arka, preteng daghanang mga mananap, no? Kani-ganing sa picture, saan yung mga mananap nga na diyan? Na elepante, na mga leon, na mga rhinoceros, no? Memorize na niya sa among anak nga si Dio, na naing mga klase sa mananap. Pero ma-imagine ba ninyo, kung kaniyang mga mananap, kauban nimo sa usa ka arka? Makaingon tingali ko, perting sa baa. Perting bahua, kay manglibang ba yan na? Perting tingali nga, ambot kung sa ilang sitwasyon dito, pero makaingon ko murag samok sa sulod. Perting iganga tingali, ang hit na tingali sa sulod. Kabalo ka igsoon, naagay nindot kay pamalandong ni ini. Kita, naanata sa arka sa Ginoo. Gipasakay ta niya. Pwede na kumauna-una manggod nga, ang arka sa Dios atong panahon karon, murag kana bang atong iglesia? Kana ba atong iglesia nga matinumanon gyud sa Dios? Kung asa man ka nabilong karon nga iglesia, kung natanaw nimo kanang iglesia, matinumanon gayud sa Ginoo,
puno sa pagtuo sa Dios, pero musugot kay sa dili, masulayan gyud ang imong pagpuyo anang sulod sa arka. Sulod sa iglesia kay ngano man nagklase-klase nga mananap ang imong kauban diya. Wala ko pasabot nga literal nga leon, pero naay igsuon na to murag leon. Mabikil ang gamay, grabe mo banghag. O tingali, magayuntan, naapot tayo igsuon diha nga murag unggoy, saba. O tingali na po tayo igsuon nga murag bitin, igo ra makakaon, padaplin ra dito, pahilis ra pod. O tingali, unsa man galing, napailipanti, puting dakua sa kaon, dako po ng tae. Sorry, no? Basing na inangaon. Or makaingon ka nga napoy iring. Okay man ang iring, pero makalibang ang iring, murag manimaho gid ang sulod sa arka. So usahay igsuon, ing ana ba ang sitwasyon to sa iglesia? Nagkalaylay magug kinaiya. Mura bang nagkalaylay nga mananap. Pero bisag unsa pa ka saba, unsa pa ka maot usahay, ng tan-aw mo di ka komportable. Pero igsuon na ko'y mensahe ninyo. Kadaghan ra bang mananap dito sa arka? Ako mensahe, ayaw lagid ambak sa gawas kay naay baha. Kung nakita nimo nga ang imong iglesia karon ginatabangan gyud ka malangit, ay nagambak sa gawas kay naay baha. Igsoon pangita gyud og grupos mga tao nga maoy makatabang nimo nga malangit gyud ka, tabangan ka nga matinumanon ngadto sa imo nga Dios. O sa katapusan nga leksyon nga gusto nako idugang dire, ingon ni Charles Spurgeon, by perseverance the snail reached the ark. Igsoon, bisan pas tong pagpangalagad, murag usahay gakadiskuryo na ta kay Ginoo, oy di magig ko pareho sa uban kadasig. Yampo lang gid sa Ginoo. Kay tanawan ninyo, ingon pa ni Charles Spurgeon, isa ka ilado nga manunulat ug magwawali. Ingon pa niya, sa pagpadayon ragyod sa kuhol, sa ganini, sa snail, nakaabot ragyod sa arka. Umanta kabalo no? Giyon sa punto pagkuan sa kay maingon kag cheetah, paspas mo kay ito nakasaka sa arka, no? Elefante dali ra gyud kay ito dako maglakang. Giraffe dali ra gyud. Wa kita kabalo sa nitabuan ning mga snail, pero ang ato ra gyud nabaw-an, naapil gid sila ng luwas. Kay naaman sila karon. Gani igsoon ikaw ug ako usahay dili ga pareha sa atong pacing sa pagpangalagad. Bisan nato mga kadasigon sa iglesia, no? Makaingon ta nga usay lahi-lahi gyud, kay lahi-lahi man pud mga abilidad. Lahi-lahi batag kwan, lahi-lahi batag kadasigon. Usahay makaingon kasi mong kong galingon nga, uy, hinayon magyud ko. Pero igsoon simple ra gyud. Padayon ra gyud. Pakaabot ra gyud sa finish line. May pinakaimportante sa tanan. So, ingon sa Ginoo nga Noah, paghimog arka, senseless. Maghimog tag-arka. Saan nato ning dako nga barko? Ham day dagat ani. Ham day nito ipalutaw. Pero igsoon kay gisugo man sa Dios. Atog yung tumanon. And that senseless nga sugo mao day nay nakaluwas kang Noah kauban siyang pamilya ug sa mga mananap nga atong kauban karon sa kalibutan. Because sometimes, ang atong pagpangalagad sa Dios senseless alang sa uban. Nganong ni-appeal man kag misyonary, usik-usik sa imong panahon. Nganong ni-appeal pa man ka, pagkasayang, wa kay income. Nganong mga lagad, nganong di magika mo trabaho sa adlaw ipapahulay, naunsa man ka. Tanawa, nawagtang ka sa imong trabaho. Wa ka na promote. Nganong di manggid ka kompromiso bisag gamay ra nang Sabado nga anong di man gid ka bisag kasulod lang og klase or mo take og exam tanawa na kay scholarship karon. Usahay tanaw sa mga taong pagkamatinumanon is senseless igsoon. But in the end, the senseless act of us is a way nga kita maluwas sa Ginoo. Pinaagi niya atong pagtuo. Igsoon hinaot nga ikaw na panalanginan ni ining mensahe. Ayo pagkiyasa ang pag-apil ugma. Ug unta karon nga gabi muluhod ta diha sa Ginoo. Og atong hangyoon nga unta tagaan ta niyang pinasahi nga kaisog. Pinasahi nga pagtuo sama kang Noe. Nga bisan pa nga atong palibot gipili ang dautan, pilion nato nga magalakaw kauban ang atong Dios. Let us pray. Dear Father in heaven, thank you so much for the message tonight. Thank you so much for giving us the opportunity to be inspired by the life of Noah. Thank you so much for telling us that faith and obedience is very important.
And we pray, dear Father, in our struggles, especially in our relationship with you, that sometimes we are pressured not to follow you, not to obey you. Dear Lord, we pray for your divine strength, wisdom, inspire us every day to continue our walk with you. Because perseverance in our faith is very important. Because someday we are going to reach that ark you have prepared for us, that heavenly kingdom, where all of us will be saved from sin and sinfulness. Thank you so much for taking care of us. Bless us as we continue to serve you, as we continue to worship you, as we continue to obey you. In Jesus' name, amen.